Mingwit ag usab. Pantay bitaw mo samok-samok yapon ka ha. Di na lagi, sir. Mga pasmo ta na tungod atong kalaki nimo sabog-sabugan nimo kuan ng mga isda nang hawa hinuon. Wala, nagkiss ang mga isda. Hilom lagi, dili lagi magkuan. Gahiad yung ulo ni mo Linda Walker. Oy, di ka kasabot ba? Di ka pataw sa mong teacher ba? Sorry, sir. Oh, Dre, magpuyo lang ka, Dre. Pag-Dre lang ka. Lingkod lang ka, ha. Okay, Kaya ako rin mamingwit, Dre. Ako rin puyo kuha sa isda. Kay, kung makakuha ko, ako rin kuha kay Samo kay kayo mong buyan hinuon. Wala, sir. Na baby fish. Baby fish, bitaw ng taka na jukag. Kung saan mong gibutang, sir? Kani, paon eh. Si gusto ka, ikaw ang kaon. Sir. Yeah, kulat lang diya, ha. Dili mag samok-samok, ha. Puyo lang diya, puyo lang. Sir, Kung saan man pod? gutom ako, sir. Pastilan yun ang lawasa yun na. Oy, naunsan man ang bago, bagay nagkaon ganyan na mahaw. Hapit na tipan yun to. Kapay raman to, ipadali-dali man kunin mo, kay para mamingwit ta. Tayo sabi. Waan tag chirya ha. Yay! Puyo lang dia. Yeah. Oh, daro. Wow! Marites! Puyo dia ha, puyo ha. Awa na oh, ubit na oh. Nagtuo siguro nagbangos ka. Puyo lang dia, kaon lang dia. Pantay bitaw na ron ha. Sir, Unsa naman pod? dito. Na. Matay gastuha man nimo dala-dalaon day. Oy, Bangkulak ba? pastilan nan. Soft drinks na pod, soft drinks. Tubig di ay. Di ko, kung sa tuloy siya makuha. Sus, ginoo ko. Pastilan mahutan tag kwarta nimo kasabay day Linda Walker. Oy, sabi hulat. Sa muka gid ani oy, drita dak gasto sa pagkaon nimo. Oh. Wow! Wow, lami kay paslak na simong simod ba. Wow, yun bitaw. Thank you, sir! O mahurot nimo na. Hurot na dili. Ulot! Sus, ginoo ko. Taas sa pagkag kinabuhi anang. Uy. Sus, gihimo naman ang hinubig no ng noon. Saba ba to nan? Hawa ng isda. Stila sa baag nimo oy. Puyo ha, tanawan na tay kuha na po do. Wa na po tay kuha oh. Natalot kay murag diri ko linaw-linaw ba. Daghan dinig ko Andre. Daghan sulod. Ko, bitaw kubit na. Padi ay. Look! Naku sa mga dalot! Nangihi ko! Ay ba? Ano nangihi makadira? Kabalo kang nanaga ta, gamalas-malas naman ka ay. Kahiyo na kay ko. Diri kami. Tatapad. Saan bataan ay nga? Kahiyo na kay ko. Mo pa iwate paniud to ani. Tugaw pa yung kaawa. Awa. Wala. Awa, hapit pa ko nung naigo. Gutom naman kulot eh. Ato tayo tila sir to. Pero ito tayo na sirta eh. Gutom na ko ba? Kasi nato yung pagkaon sila dito. Ito yung hingaw man diri. May isda guro diri. Uy, gabi naman ito. Dagana na. Ani din na ito na mahurot duha ba? Urot na ito na, ay, nagkaroon 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, kulangan, pag isa para 15, tanan. Ah, grabe daghan na kayo eh. Ay, nariyan, Daghan ako. Grabe na mas busog na kay tani ko ibaw. Grabe, murat na magpistag bangos, ani ba? Ibaligya na tong uban ko eh. Ibaligyan na to. O sige. Para magkwarta punta. Ibaligya na lasir ba? Tuwa sila ikuha no? Pasigulay kuha sila siya na pwede ito baligyan. Ayaw lang kay armapas mo sila. Ato rin kaunod ka na. Ano kayuan niyo, oy. Wow! Tama na siguro ni Kuy, oy. Tama na guro ni, oy. Tama na ni Kuy, tara kita. Asa man tani mo ato karon? Ato na nilutoon. Ang tao, may piloto na to, ani. Pwede nilitso nun. Ayaw, sugba. Sugba? O, sugbaho na to. Matay, muragwa man tay uling dala. Mangita na ko tabang. Pantag kahoy. Ibulag na guro to ni sa adlaw, imong luto ra bang guro ni. Ina po, doy. Ah, basta, dito ra ta maguna-una kung saan pagluto ni. Tara. Nagana doon. Malasa naman gitao na ni oy. Oh. Ano may kuha dito? Ang malasa sir ay. Wagin ito ko bito dapit. Grabe naman tao niya kung Banga, ulid, banga. Pastilan. Utro po din imong iriya sir. Kaya, ano naman naman mo? Wala mo kuway sulod dito day. Wala insta dito dapit. Ini man ko do. Ini buang-buang oh. Ano man? Anang amuang panagaan. Sus, ginoo ko eh. Surong. Nakaswerte mo day kagkauban day. Ako po. Asa man imong kuan na mo pagkaon sir gutom mo kay sir ay. Tanawan akong kauban. Tanawan akong sige buhat to na. Huy! Pastilan. Ginoo ko.
Sus Maria Jose. Haya, ano Hurot linda ang sir? Oy. 1.5 gihurot. Urot. Uy. Unsa kay future nimo anak day? Sir, isa nag-inom na. Siya ra to ra oh. Sus gana. Ginoo ko. Kaya hayas, tibagha ko eh. Laki na. Na. Mabuhi pag kanig 5 ka tuig ni. Kuana ni. Sos, haya na sir, nakakaunay ang kambi perting. Ato oy sayangaw na malas gyud sigon saon. Unsa may paniud to na turon sir? Para sa taas na unsa naman ni. Asa, uy. Wala kay tubig na sir, uhaw na kayo ba? Unsa naman taon mo gihimo man kun yung ginikanan hinoon murag ako na may balay na mo puyo tanan siguro kay ako'y buhi ninyo. Ikaw ba nagplano ano nga mag-outing nya? Magwatay pagkaon ba tayo nagutuma? Unsa na alauna na oh. Linda. Linawagir. Oh, nang hatag pod. Wa isa kog paon Linda bi kinahurot ang paon Linda bi perteng malasag yun. Unsa man na sir? Ah, ma Na. Nasangit na, nasangit na. kanino? Unsa naman taon ni Patabangar ko na sir. Igo sige ra nagkaon ng mata si Linda ba? Ano sir? O kana taga paon. Taga anag paon. Pisa. Asam ka gikan nga paon ana? Muna paon? No. Ito paon. Bahuam ni nga paon oy. Paon ba ni? Unsa Buwan man na, ni? sir, oy! Pwede rin. Pwede lang yun, tingin sir. Bahuan na. Padang ko ilain po nito sir. Mukaon ba kang isda na bahuman? Nawakda na daw sila. Bolin. Aris Cristo be. Bantay bitag kag ay samok-samok ka mukubit pa ninyong Okay na yung kuan. asam ka gikan na to Linda. Dito ra. Ayan eh. Imuhang kuan sir. Uy, partner. Wala kubit la sirti. Sige mo Wala. kumit sir lang. Ang kubit og baho oy. Ninduta rin ang imong paon oy. Ang kubit kig baho no. Swerte. Kuan ni nakakuha na kita kadugayan. Magagamit mo day ka usahay Linda ba no? Di asa pa to? Asa pa to be? Daghan man diri sir. Daghan kayo no. Okay ba din si Linda di suwog pa no mayo mangitag paon. Sir, asa ka nagikan ni Linda Walker ng paon? Sos dili na importante nakakuha ta nakakubita na unsa naman taon ka? Wala na apa yun. Tunga, nakakuha na tayo. Halak galinga Nagana na ani sir. Oy. galinga sa paon ni mo Linda oy. Tama na siguro ni. Tama ni kita Tuwa kana na to niyo. ni pertinang gutuma. Tara sir, Kana kayo. Tara. Paskilan ko. Daghan na to kuan Good job Linda Walker. Thank you sir. Salamat sir. Ngano ta sir? Mga na ta kay option niya na. Uy, pagprisa. Salamat ta ni Linda Walker kay tungod siyang paon daghan tag kuha. Salamat ka sa imo. Salamat kayo. Mga una. Ngana? Tiyan na kuha. Ako, sir. Tiyan ako, sir. Tiyan na kuha. Tiyan, sir. kuha. Una man ka sir. Unsa man eh? Unsa man na day? Nanimaho man ning Laylay baho. unsa may gipaon nimo di ay? Kain ako sir. Ay buang-buang man ka. Ay, buang. Buang ra ka na. Ikaw mo kaon oy. Bahala ka diha. Ay, sayang ini, uy.